Nagkariglo na ang duha ka panig sa buhatan sa Trinto Municipal Police Station. Pinaagi sa pagbayad og 19,000 nga kantidad isip obligasyon sa tag-iya sa motor ug bayad sa nahimong damyos. Human nga nalumping ang wala sa likod nga bahin sa baubao sa nahitabong disgrasya sa kadalanan niadtong nakalabay nga adlaw. Kahinumduman nga usa ka blue nga motorsiklo nga dunay tulo ka mga individual ang sakay. Ang kalit nga mibangga sa usa ka baobao nga gisakyan sa magtiayon nga natumba sa may National Highway Purok 3 Barangay Poblasyon Trinto Agusan del Sur at mang mismo sa may Trinto Central Elementary School niadtong adlawng Sabado. Alas 7 kapin kun kulang ang takna sa kagabihon. Aminado usab ang driver sa motor nga nakatungga siya og ilimnong makahubog niadtong higayuna. Rason nga wala niya nabantayan nga di ay kusog na ang dagan sa iyang motor. Pinaagi sa mong panagsabot iyang paningkamutan nga mabayran ang mong kantidad luyo pa man sa kalisod karong panahon na. Kalit ra pud kay panghitabuha kay kusog-kusog pud akong dagan yan ni kalit lang og sulod ang ari. Igo ang iyang lubot. Gipadayag usab ni Larsin Biso ang driver sa Baobao nga balik usa og kabulan usab nga mawad-an siya og panginabuhian. Tungod nga ayuhon pa ang sami niini nga nabuak og nalumping nga parte sa iyang sakyanan. Albert ko sa ari nga na kuan na disgrasya atong ako may gibanggaan, so wala na namo gipaabot sa kuan nga mong kaso nga nagasinabot mi duha nga iyag yung bayaran nga within ani nga bulan na kay natural may panginabuyan namo sa kuan. So mora to akong kaistorya sir sa In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok sa 105.5 Brigada News FM Trento Agusan, The Music News Authority.